dili ni mauli. Una sumbong. Unang sumbong. Good morning, Papa J. Boy Nonoy. Ari mo rin yung ginahambal talaga, Branda. Sumbong lang ako ang akon boyfriend. Hambal niya dali. Ha? Nang babae. Iyay. Ng babae. Nang babae, Papa J. Boy Nonoy. Nagipamangkot ko siya nga nahimo niya sa akon to. Aha. Dili lang isa, duha, kundi tatlo ka beses Abaw, na sakspan patatlo. ko, Papa J. Boy Nonoy nga nang babae. Abaw! Nga sa kadamo, gid. Daw sungak-sungak kay mo yang iatag man sa iban, may nobya ka na, mangita ka pa katatlo, gid. Ala, my God. Papa J. Boy Nonoy, girasunan niya lang ako nga, ikaw man gani, nangaliwa man gani ka kaduha ka beses. Nagbalos lang ako. Ay, balusan niya lang, gid. Balusay ka lang. Balusay na lang. Pandamay ka rin. Papa J. Boy Nonoy, ano ba dapat na akong himuon? Padayunon ba? O dili? Dili ko ni mo masisi. Dili ko ni mo masisi kung nga ng babae ko. Nga, abi ko nalimtan naman himo to. Anong gusto mo? Tungod gali sa kay ginimo ko dati. Gusto nimo magbalos? Nagbalos lang ako. Pero kaisa lang na akong ginhimo ato. Imo gid sobrahan mo gid hambal ko sa imo. Isa lang agit tatlo mo gid. Balusay na lang galing ni balusay. Ikaw daw ganahan, be. Balusay pero dapat kalimtan na nato na ang atong mga kaagi kay dapat going straight na ang atong relasyon. Hindi ka na magliko-liko. Street man eh. Tanawa lang. Ano ba? Matyagan lang nimo na straight. Street man eh. Pero kasakit gid eh. Nabuhat ko to. Bangod kay... Kasakit eh. Pero miminti ko maisip. Madili ko madawat nga. Ikaw. Nabuhat mo galing mga liwa. Ano wala man ka nagkanan? Alam nga naman manangit pa ko sa imo. Siguro, papasaylo mo man ko kay si pare kulot manabi kay ginagigarit-garit din ako. Dagan lalaki dira. Nadala lang ako sa tentasyon. Dagan lalaki pero parang si pare pa. Oh, si pare kay kulot. Si pare kulot. Pare kulot, Hermonio, good morning kanimo. Kay Maritip-tip. Tanawa, gigrit pa nimo. Gigrit pa nimo. Wala ako nag-greet sa ila. Wala ako nag-greet sa ila. Amo na. Kung gusto nimo, magpadayon ta. Magpadayon ta. Walay sirado. Pero kay kaduwa lang ako, ikaw katatlo, mabalos pagid ako isa para tabilan ka. Dapat patas. Patas ang laban. Mabalos man ko sa imo isa. Sino na naman basing kumpare na naman nato? Si Parinoy-noy naman. Kay Parinoy-noy. Nami to si Parinoy-noy kay damo isang American bully. Pare, Amo na lagi nambal ko sa imo. Mabalos yun ka. mabalos ako. Mabalos ako. Ano gusto mo padayunan na lang, dili? Ikaw, ano gusto mo? Pero dapat tapusin na natin eh. Patawara mo man ako para magsugod kitang balik. Di ba? Mo na lagi na. Pwede mo siguro sila magsugod og balik, Brad? Oo. Kalimtan na lang to Basta mag-promise na sila. Mag-promise na siguro sila each other nga wala na ibalosay. Wala na ibalosay. Tama na. Oo. Ang natabo na to. Correct, Kung nakasala man si babae, well, siguro naabot lang gid siya sa point nga medyo natawag sa Brad. Nag-ariking-king siya. Oo. King. Ang damay ka. Basta, Brad, the more nga masige mong balos, the more lang mag-init ang inyong ulo. Correct. Diba? Sige. Suryahin na lang yung duha. Istoryahin. Para sigurado nga wala na ibulilyaso. Ha? Sige, salamat sa sumbong. Texture 154. Kaduwang sumbong kabrigata.